pag wild-wild, puspusan ta karon. Hala, hala! Han! Lab, wa jud kay nahimo diri sa balay, lab. Pirti kalata oh. Masudlan tag mga tao. Pirti kalata. Ako ba rin nagkalat-kalat ana ngayon mo mang anak? Wa mo nimo badlonga. Badlongan nga dili man gani na mo patoo, mohilak man gani na badlongan. Ikaw ba? Wa jud kay nabuhat aning balay ba? Ikaw mo tay babae. Ay, salamat gitawag og babae. Bukad po nga tay aning animala niyo. Mami, mami, asa din mo ato, mami? Ay, mo ato ko dito sa kuan, mangita akong kwarta. Pangitaon na ng kwarta, mami. Basta unsa naman ka bebe oy. Asa na po ka matulak? Us, parehara mo si mong anak basig pangutana. Manglaki na po siguro ka ba? Saan ka na ginabuka ng baba ni mo laba? Ikaw na bantayan ang atong anak ko. Nganong ako man? Haman itong bago na tong katabang day. Dahil layas kay gikarate ani ang atong anak. Kailangan mong pudong gikarate na. Ano naman day, daddy? Papel ka? Tanawar gani mong anak oh, liwat gyud sa imuha isog kayo. Sus, hilo moy. Oh, tanawar ko ng mata sa tong anak ko na pula na, mura man nakasuyop ni bataan. Nak, nagkat-on na po kag suyop-suyop. Wala, daddy, oy. Wala nga na pula man ang mata nimo. Ah, wala na gano'n. Ah. Nak, ay ra gyud pag wild-wild, puspusan ta karon. Iya gani naong mohilak mong anak oy. Liwat sa imo ha. Che, ora. Wato na ka. Laagan jud kining bigyat lao. Ano, wa pa gyud mga motorhan ba? Dugay jud kay masakay ani. Nan naghatod-hatod mga anak kuhan. Ala nga no, basig ripon ka da sa dalan. Ako arabiya ka. Wala ay salin sa kuhan. Dili ta aalis dan oy. Sure ka na. Uy, Georgia, naa naman lagi ka. Ay, ma'am, naglaan pa mo kung lawas mo, hindi pa ko ka-duty. Ay, okay ra. Basta sunod mo jote na ka kay way mo bantay sa mong anak. Promise ma'am, mo duty ko. Nain ba ato asa man mo mo ato? Ay, hatod na ko akong han, ma'am ba? Wala pa man ko'y motor. Dire na lang ka sa ako ako ya. Uy, ma'am, imo na po kong ilugan ba? Dili man god, di pa noon ka makasakay na na imuhang buyat. Sundan mamakalaon ako. Ah, sige, an, ha, amping, ha. Han ibala. Bye bye Georgia. Bye, han. Wagon jud kayo, bullshit. Ang tanawa ko do, digadla kay ka, ma'am.